Ang UP Diliman, usa sa labing iladong universidad sa Pilipinas. Pero ilado pud kini sa iyang mga kasikas nga dili lang kutob sa libro. Sa likod sa mga kahoy, sulod sa mga karaang building, ug ilawom sa mahayag na street lamps, adunay mga istorya nga nagpabiling buhi hangtod karon. Kining akong ikasulti kasinatian kini sa usa ka estudyante nga tinuod nga nakaatubang sa itom nga anino nga giingon nagpuyo sa kalit nga mangitngit sa campus. Ako si Marco, 4th year architecture student sa UP Diliman. Late na gyud kaayo mi nakagawas sa College of Architecture tungod sa among final thesis defense. Mga alas 10 na sa gabi, ang akong advisor nag-ingon nga safe raman daw maglakaw padulong sa Kalayaan dorm kay daghang paman mga tawo. Pero pagkagikan namo sa building, kamera duha sa grupong ang nahabiling, ang uban naglakaw na, ang ako ra kauban siliyan. Nagsabot mi nga magkuyog mi pangwi. Pagawas namo sa building, miliko mi padulong sa academic oval, namugnaw akong buktong, way hangin pero murag na ay nagtan-aw namo. Diyan niingon, Marco, naabay naglakaw sa atong likod? Pagtan-aw nako, wala, pero ang akong balhibo nanindog. Pag-abot namo sa tunga-tunga sa ubal, sakto sa tunga sa Palma Hall ug sa Sunken Garden, among gibati ang mas ngit-ngit ang palibot kaysa kasagaran, ug si Liam mihunong, Marco, tan-awaw. Sa daplin sa ubal, sa ilawom sa usa ka kahoy, nakita namo ang anino sa usa ka tawo. Nagbarog lang, wala nilihok, dili makita ang nawong. Wala raman siguro na, ingon ako. Pero niingon si Liam, Marco, murag wala na siya sa yuta, murag naglutaw siya. Ibalik ko og tan-aw, ang tiil sa anino, walay landong sa yuta, ug klaro kaayo nga way sapatos ang anino. Nagpadayon biglakaw, pero sa matag liko, naa gihapon ang anino sa daplin sa among pananaw. Wala siya nilakaw, pero murag naa gihapon siya pirmi sa among duol. Pag-abot namo sa waiting shed duol sa Kalayaan, nikalit ug abli ang ilawom nga suga ug niadto siya didto. Si Lian nisugod na og hila, niana siya, dili ni normal Marco, naa ni siya sunod nato sukad pa sa building. Ikuha nako akong cellphone, isulayan og picture, pero pagtan-aw nako static lang, white flash, walay nakita. Pag-abot sa dorm, paspas minisulod, idiritso namo ang guard, pero wa gyud siya mituo. Paglingi namo sa phone clock, alas 2:30 na sa buntag. Pero huna-huna nako, alas 10 pa man mi nigikan sa building. Asa ang duha ka oras? Pagkaugma, among giistorya ang isa ka maintenance staff nga dugay na sa campus, iyang nawong niusab pagkahibalo niya sa among istorya. Didto mo niagi sa tunga-tunga sa Palma ug Sunken, naay estudyante sa una nga gipatay diha. Ambot kung tinuod ba, pero matud pa nila ang kalag sa biktima nangita pagihapon ug hustisya. Mauna magsunod lang na siya magtan-aw, dili mutingog itom ragyod nga anino. Human atong gabiuna, dili na namo gibalik ang ruta, pero kada mulabay mi sa ubal, makabantay gihapon mi. Naay anino sa daplin, dili mo tan-aw, dili mulihok, pero naara pirmi. Ang UP puno sa kasaysayan, apil na ang mga kalag nga wa pa kahawa.
Ako si Paulo, third year student sa Ateneo. Tungod kay working student ko, graveyard shift sa call center akong trabaho. Unya human sa duty, diretso kog eskwela. Ug kadugayan, nasanay ko nga magsuroy-suroy lang sa library sa sayo sa buntag samtang naghulat sa klase. Pan usa ka adlaw, nay nahitabo nga hangtod karon, dili na gyud mawala sa akong una-una. Niabot ko atong buntaga, mga alas 6 pasado, adlaw tunga mingaw, murag kami lang mga 3 ka tawo nga naa sulod sa library. Naglingkod ko, napin sa window, nagreview, sa akong kiliran, usa ka babayi ang naglingkod. Nakadungog ko papel nga ipanghipos, apan paglingi nako, wala man siya maglihok. Wala ko maghuna-huna ug lain, pero word lang kay iyang buhok, taas kaayo, abot sa hawak, ug nag-uniform siya nga puti, abi nako nursing student. Pan sa dihang dibalik ug tan-aw, wala siya, murag nahanaw lang. Igawas ko para mangihi. Unya, isaka ko padulong sa 6th floor. Wala man ko mag-expect og lain, pero sa dihang niabot ko sa landing sa stairwell, naa siya. Nagatindog sa ubos nga bahin sa hagdan, walay bayhon, walay lihok, diretso ang tan-aw nako. Dili ko kabalo unsaon, wala ko kabatig hangin, wala ko kadungog og yapak sa sapatos, apan ang iyang presensya murag bugat nakapatindog sa akong balahibo. Dili na nako matugkad, ila o ka minutos nagtutok niya, pero paglingi nako balik, wala na siya. Nihapit ko sa guard ug janitor nga naa sa ubos. Nangutana ko kung naabay babayi nga nagsaka-saka karon buntaga. Nitan-aw sila nako, kadto. Ingon sa janitor, nakita pudto nako kahapon, pirmi raman na siya, dili na estudyante. Unsay pasabot nimo, pangutana nako. Ingon sila, stop daw sa una, nabunggo, diri mismo sa kilid sa Rizal. Sukad ato, usahay, makita siya nga magsuroy-suroy sama ra sa estudyante, pero dili mutubag. Nakrurios ko, nangayo ko og pabor sa akong amigo nga UGT sa admin. Ipatan-aw nako ang footage sa 5th floor CCTV sa adlaw nga akong nakit-an ang babayi. Kita jud ming duha katawo sa footage, ako ug ang babayi nga naglingkod tapad nako. Pero sa sunod nga angle, sa laing kamera, ako ra, walay babayi, wala siya ma-record sa ubang anggulo. Murag ni exit ra siya sa usa ka kamera, sa uban wala gyud. Sa sunod na semana, isulay ko balik. Gusto nako mahibaw-an kung tinuod pa gyud ni. Samtang naglakaw ko sa hallway, padulong sa library, kalit nga nibugnaw ang palibot. Naakoy nadungog nga murag babaeng naghilak sa sulod sa archive room. Pero pag abri nako sa pultahan, walay tawo. Ang suga sa archive room nagkidlap-kidlap, unya kalit lang nisira ang pultahan sa akong likod. Paglingi nako, na ay babae nga nagparog daplin sa istante. Dili ko makalaro iyang nawong, dili siya mulihok, dili siya mutingog, nagatutok ra siya. Nidagan ko, wala nako ibalikan ang library sulod sa usa ka buwan. Hangtod karon, daghan pa kuno makakita sa babayi, apan usa lang ang sure, dili siya mutingog, dili siya mubiya. Ug kung makalingkod siya dapli nimo, dili nimo mahibaw-an nga dili siya tawo.